Scarlet. Scarlet could Hindi ron, hoy labit ya. Hello guys, tira. Harap sa ako. Masenget sa laptop. Senget. Zubin sa BTT school te. Karon bilang ba? BTT school bilang niya. May kan otot. Kan otot puha lava. Ay. Ayan te. Atlas ya. Wala tayo liran ka. Shrilingan. Shrilingan lamang kagala. Kedwa. Kita kagachoto. So, may class 1 niya yan. Kasi kuti. Di sa hula ka class 1 Kata, lo. anji siya kan. Ay, umlaw te. Kasi ta, rota niya. Nalan niya, bati. Itin ka rin ito. Kaklero, Kamu magsigo. Anak. Ate. Ito school compound hilian. Kanya. Ay, tumingo, bati. Bati, nangili. Ay mo. Nalit yan. Kasi aping le. A white. Masiro pala niya. Ay, ang dumi. May sitachuang bati. Balik doon. Pink color ka mo. At tumulog doon. Ito sa natin. Ay mo. Manggawin na plastic sungakan mo. Ito. Tawag siya na auto ne. Uy, auto ne. Tukal nga daw. Okay. Tukal siya. Madam din how to get. Ha? Alaman, may tamsiya. Ay, ko show ka na. This is the trip to us. Today we did this school. Daria dapat fikir zamtonya. Langnya, betul. Itu mau.
Saan tila tingin mo? Nang manitin, hindi ba lang? Cái nào trên gate cái trăng một tấc của tôi. Nursery like kan so tak baca. Tapi kelas 2 ni terus mau baca. Didi bye terus. Bye terus. Kalau dia kalah. Tapi kita school. Tiki, mai rồi bây giờ, tiki hình nào, anh đi ăn sao? Bye bye. Bye bye dan tira. Ikap chinen. Juice today ibang huna oh. Enjoy na ito lang. Ini bitin ya. Saya lupa dah.